sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunoa, luwasa kami sa kadautan. Amen.